O dala na siyang balay o para makakaula mo. Aro. Say, dalahon nila. Wala na tayo konsumo diri sa balay. May laging no. Sa barangay. Ang atong konsumo diri sa balay, ayaw na kay panghatag. Uy, So, buga. atong konsumohon karon, wala na. Diri mo to malin ni kagawad no? Ay, gawat o. Diri mo malin ni kagawad no? Diri lagi to malin ni kagawad lagi. O tama lagi to. Diri lagi to tama lagi to diri. Steven mo po ko to na. Pen. Sukana ni mo diri. Stir mo kay ba? Unsa man tuyo ni diri? Ay, si kagawad. Kagawad man yung tuyo diri nga nako man yung disturbon. Pero sige. Mamina man to sa kuha kay madlok mo to. Yeah! Sunod sa mo dala kay luwi kay mong mga nang maramag unggoy. Sunod! Unsa ka, Ben? Kiso niyong watanan eh. Niyan sila diri kay mga na sila kayuda. Pinabahaan na sila. Tanawa, basa na kay sila. Daw mga nangan na maron nag-incheck. Unsay ayuda? Kabulo mo na. Wala pa'y budget sa barangay. Asa ninyong ginikanan? Nginong kamoy may nanganipod? Alang wad, bantog ako ikipani wad, kaya nabaritis mo kung mama wad. Nyamaritis mo pangalan wad. Bantog ako niya ni Diniwad kay busy man gud akong mama sa pangitwad. Ako ni Ani diri wad, kay busy ang papa sa hantak. Ako ni Ani wad, kay naghantak ang papa, kauban siyang papa. Ako ni Ani diri wad, kay akong mama ug yang mama nagmaritis. O wad. Away yaw, luwi kay mga bata yaw. Ang mga ginikanan nila, naghantak, nagmarites, nagtungit. Atake na sila kuha niya, ayuda yaw, para makauli na sila. Luwi kay mga bata yaw. Luoy kay mga bata ba? Marag mahatag na ako ni konsumo na mo ron ba? Sige lang. Para di ni magutman ni mga bata ni, luoy ba kayo? Kawan sana ako tong konsumo na mo. Ay, salamat! Salamat ko Pen. Problema na. Pero si kuya sa kuha, mukurog na. Gini ako madalit sa inyo ha? Kay, naglisod pod me. Yate, konsumo man naman na sa balaybay. Maragig kog laba, bisag nagulan. Oy, murag na kulang wala kong saging. Sabay nagkuha dire. Kanang hilagtanon dire, oy, kisabay nang muha. Oh, ang akong sabog dire nga bayde, wala na. Hilagtanon din yung mga tao dire ba? Ang itlog, asa ng itlog, wala na isulod. Kapayas pod, wala na. Asa naman? Hilagtanon dire balaya ni oy. Manguha man mo. Kani kay wala nila hilagti ang rapper sa lumpia. Ay, tuara de ay kuha din ni Deezer ang mga pagkaon. Sala tong konsumo na mo diri karon. Di na pwede. Wala may konsumo diri. Bawian ko na karon. O dala na siyang balay o para makakaula mo. Aro. Say, dalahon nila. Wala na tayong konsumo diri sa balay. May laging no. Sa barangay. Ang atong konsumo diri sa balay, ayaw na kay panghatag. Uy, So, buga. atong konsumohon karon, wala na. Ayaw ko na. Uy, gidala na ito. Ho! Pastilan, gibawi pa dun. Oh, pastilan, grasya na unta. Sus, kauna unta. Naging bato pa. Sige na, Toy. Lata niya po ito ilang kapayas. Sige, Toy, pila mo pwede lang saging. Ismo, narambugay ng itlog. Ana ra kadaka. Ang maayo na, mangulay sama, okay? Matawag pa ka. Goodbye and see you tomorrow.